Hi, hello guys. Welcome to my blog. This is Jerry TV channel. I'm glad to share to you this afternoon hour mahitungod na sa mga pagtulunan sa atong Ginoong Kristo as a sort of my commitment to the general public is to educate the public and to inform and to entertain. So by this moment of time, ato ta sa my commitment to educate the general public, in which I will be teaching and preaching in here. So nining taklaan mga kaigsunan ko kahigalaan atong akong i-share diha kaninyo ang hilisgutan kabahina sa pagkamahinungdanong tun-an alang sa usa ka tawo ang mga pulong sa Ginoo. Why is it nga beyond important o necessary? Beyond necessary, essential gyud ang buot na ko ipasabot. Nganong essential man alang sa usa ka tawo nga magtuon siya sa mga pulong sa atong Ginoong Jesucristo. I hope nga ready ka nang maminaw karon sa pulong sa Ginoo, and above all, aberto na ang imong kasing-kasing mga kaigsunan ko kikilaan para imong saluron ang mga espirituhalong pagkaon gikan sa pulong sa Dios nga akong ipambigyan ninyo karon. So why is it that studying the Bible or Bible study is essential for us human being? Kung atong tan-aw ng atong kapaligiran, kung atong tan-aw ng atong kapanahonan, mga kaigsunan ko kikilaan, adunay daghan karon nga mga grupo o individual nga naga-google o dili lamang kay pipila ka higayon kundi daghang kahigayunan, dili lamang kay pipila nga kantidad kundi dakong kantidad ang gigasto gigamit alang ni ining nga panagtuon. So adunay daghang panagtuon sa ako nang gikaingon ang uban ilabi na ngadto sa atong mga newly elected nga public officials. Siguro ang pipila karon aduna nay mga gitambungan o giatinan nga mga conferences, mga seminars as on proper or effective public management program, uban pa diha mga kaigsunan kung about governance o mga pamaagi o pagpadagan sa usa ka grupo o kapunungan o pagpadagan sa panggobernuhan. So daghay mga gahin o kapanahunan para nga magtuon mga kaigsunan ko. Siguro alang sa mga business sectors adunay mga seminar on correct or proper marketing o gitawag na to nga strategic marketing programs o natay kurso karon sa ato ang mga publikong tulunghaan, gitawag na to nga BSBE, Bachelor of Science in Business Administration. So aron tun-an gyud og maayo ang maong partikular nga ingnon ta field para nga mahanas o nga makakuha og mga maayong resulta alang niini. So ang atong mga mediko, ang atong mga medical frontliners o ang ato ang mga medical staff usab no adunay mga gigahin usab nga mga kapanahunan para nga magatuon usab sa ilahang particular fields of expertise no kabahina sa medisina o mga scientists hangtod sa atong kapanahunan karon nagagasto og million or some are labi na ang mga Amerikano nagagasto og billion of dollars para nga makatuon lang o matun-an mga kaigsunan ko ang universe o ang mga heavenly bodies o uban pa nga mga specific or mga special nga panagtuon mga kaigsunan ko para lamang mo come out sa mga facts o discovery nga magamit usab kini para sa katawhan in the future time. So ang buot na ko'y pasabot mga kaigsunan ko, dunay daghan nga mga klase sa panagtuon sa atong kapanahonan karon. But sultihan ko ikaw higala, there is no other studies. There is no other study under the heaven, under the sun, that supersedes the utmost importance and relevance than the study about the Word of God. Walay laing pinaka-importante, walay laing pinaka bililhon o ingno nato pinaka
worth dying for, ato pa ni Ninoy Aquino. Walay laing pinaka most angayan nga gastuhanan nato sa atong panahon gawas sa panagtuon mga kaigsunan ko sa Biblia, pulong sa Ginoo. Mao ni ang pinaka bililhon nga panagtuon. So do naman tay daghang makuha sa bisag unsa nga field o sa bisag unsa nga nato prohekto sa dihang ato kining pagatun-an apan mas beneficial, mas nato importante kayo ang mga butang atong makuha sa diha nga matun-an nato mga kaigsunan ko kagalaan ang pulong sa Ginoo mao ang Biblia. The importance of Bible study mo ni siya mga kaigsunan ko kigalaan ng ato ang specific nga pagatun-an ining takna karon sa kahaponon. Okay, sa 2 Korinto kung kamo adunay mga Biblia dito sa 2 Korinto kapitulo 4 bersikulo 8 adunay sulat si Apostol Pablo ngadto kanila mga kaigsunan ko sa Korinto. Matud pa niya 2 Korinto 4:18, kami nagasod-ong man dili sa mga butang nga makita kundi sa mga butang nga dili makita. So naghisgot din niya ang apostol og duha ka butang, makita og dili makita. Matud pa niya bersikulo letter B verse 18, kaya ang mga butang nga makita lumalabay lamang, apan ang mga butang nga dili makita walay katapusan. Meaning to say, ang mga butang nga dili makita walay katapusan. So mga kaigsunan ko kay galaan, naghisgot siya og duha, material and spiritual. Matod pa niya sila uban ang ubang mga apostoles nagatan-aw dili sa mga butang nga material. Unsay buti pasabot ani nagatan-aw? Buti pasabot nagahatag og panahon. Buti pasabot mga kaigsuon nagahatag og importansya. Matod pa niya wala kami maghatag og importansya sa mga materials nga mga butang makita, kundi sa mga butang nga dili makita, buti pasabot sa mga espirituhanong butang. So dili man daotan ang paningkamot aron masangkapan kita sa mga butang nga atong gikinahanglan sa inadlaw, material nga mga butang. Apan kung hutdo nimo ang imong panahon diha ni anak mga kaigsoon ko og dili na nimo kahatagan og higayon ang sa pagpangita ang mga butang nga espiritual, so kanang imong gihimo mga kaigsoon ko higalaan ay mahulog na siya nga walay kapuslanan, gansi ka. Kay imo manggihurot ang imong panahon sa mga materials o mga kalibutanon nga mga bagay. Wala nimo mahatagi og importansya ang mga espirituhanon nga mga bagay. Mga kaigsoon ko nga matod pa ni Apostol Pablo, mao kini sila ang mulungtad sa walay katapusan. Sa ato pa pag-abot niini mga kaigsoon ko sa adlaw sa pagbalanse o adlaw sa paghukom. Kung ikaw o sa kanegosyante, pag-evaluate na niini mga kaigsoon ko, pag-inventory na niini, at the end of the year, kung unsa man ang imong negosyo, magansi ka mga kaigsuonan, no, gansi ka pag-abot sa adlaw sa paghukom. Kay wala ka nakahatag og pagtagad sa mga espirituhanon. Ang imong panahon imong gihurot sa mga material nga mga kalibutanon nga mga butang in which matod pa ni Apostol Pablo, mahanaw ra kini o mawala. So wala kay investment, wala kay matapo in the long run, in the future time. Wala kay mapaabot mga kaigsoon ko. Whereas kung hatagan nimo og time ang espirituhanon nga mga butang, naga-invest ka niini mga kaigsoon kong spiritual nga investment. In which magaani usab ikaw niini, I am sure, o gitawag nga eternal dividend, no? Ang kinabuhi nga walay katapusan. Diri sa 1 Timoteo kapitulo 6 bersikulo 19, adunay gisgutan usab dinhi si Pablo mga kaigsoon ko. Matod pa niya, sa ingon niini ginabutang nila alang sa ilang kagalingon ang usa ka maayong patukuranan, alang sa umalabot aron ilang makuptan kanang kinabuhi nga mao ang tinuod na nga kinabuhi. So buti pasabot, if we discipline ourselves to prioritize spiritual things, mga kaigsoon kong higalaan, you are doing a right thing. Kung imong i-priority, dili na to pwede nga ma-disregard ang material na to nga mga needs. Hindi pamanta sa material world, hindi pamanta sa physical na to nga mga bodies. We need material things in this life. We need money, we need
We need clothes o good shelter nga ato mapuyan. Pero sultihan ko ikaw, kung hutdo nimo ang imong panahon diha ana nga mga material things in which temporal ra na sila mga kigsong ko, in which mulabay ra na sila mga kigsong ko, wa na hinuon nimo kahatagi og panahon ng spiritual, magansi ka. So dili nato i-disregard ang material nato nga mga needs, kundili ato lang ni siyang i-set aside. Unahon nato ang spiritual needs nato, nya dayon atong ikaduha ang atong material needs. Gani pulong man sa atong Ginoong Kristo sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 33. Matupan niya, seek ye first the kingdom of God, that is spiritual investment. The kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. That is material dividend. Mga kaigsoon ko kagalaan, kung atong pangitaon lamang ug una ang gingharian sa Dios, ang mga material nga atong gikinahanglan ni ining kinabuhia, idugang ra na niya. So, dili lamang idugang niya ang mga material nga atong gikinahanglan ni ining kinabuhi. At the same time, ato pa sa pulong sa Dios nga akong gibasa karon, nagpahiluna o ginapahimutang mo alang sa imong kagalingon ang usa ka maayong patukuranan alang sa umalabot. Ato pa niya diri, alang sa umalabot aron imong makuptan kanang kinabuhi nga mao ang tinuod na gayud nga kinabuhi. So kini atong kinabuhi mga kaigsoon ko ni ining kalibutan na karon nga atong gipuy-an, dili ni siya tinuod nga kinabuhi. Nganong moingon man ko nga dili ni siya tinuod nga kinabuhi tungod kay nga atong kinabuhi nining kinabuhia, bisag unsa pa nimo kakwartahan, bisag unsa pa nimo ka maayog lawas, do na gihapon kay kinutuban. Dunay kamatayon. For as long as there is death, mga kaigsoon ko, kana nga life nga imong nabatunan, it is not the true life. Ang true life nga gihisgutan dinis pulong sa Dios mao ang eternal life. Eternal life. Matupan ni Apostol Pablo, kung atong bansayon ang atong kagalingon sa pagpangita sa mga butang nga espirituhanon, sa pag-una, sa paghatag og importansya, sa pag-prioritize mga kaigsoon ko, sa espirituhanon nga mga butang, matod pa sa pulong sa Ginoo, nagapahilo na kitag usa ka maayong patukaranan alang sa atong kagalingon, alang sa umalabot nga kapanahonan, alang sa kinabuhi nga mao ang tinuod ng gayon nga kinabuhi. Eternal life mga kaigsoon ko. You are establishing a very good foundation for your eternal life. Ang life na to after this life on this earth. So, usa ka maayong resulta mga kaigsoon ko sa dihang ato lamang hatagag importansya ang pulong sa Ginoo. So, si Apostol Pablo sa laing bahin nagaagda siya sa matag usa. Ay labi na kang Timoteo nga mao iyang gisulatan. Sa 2 Timoteo kapitulo 2 bersikulo 15, 2 Timoteo 2:15 matod pa niya, study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Study to show thyself. Tun-i ang kasulatan mga kaigsoon ko matod pas pulong sa Ginoo. Adunay katuyuan mga kaigsoon ko ang balaang kasulatan. Kung ano nga kini gisulat o gituga mga kaigsoon ko sa 2 Timothy 3:16, for all the scripture is given by the inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction, that the man of God may be perfect and thoroughly furnished unto all good works. So ang very purpose why God inspired this His word, the Holy Scripture, is for us now to study. Akong basahan mga kaigsoon ko sa Roma 15:4, ngano maingon ko nga ang purpose niini para atong i-study. Roma 15:4, bisan unsay gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa pagtuon kanato karon, aron nga pinaagi sa pailob o pinaagi sa paglipay gikan sa kasulatan, makabaton unta kita og paglaom. So klaro og tataw mga kaigsoon kog kagalaan nga ang pulong sa Dios, matod pa ni Apostol Pablo, gisulat kini sila ang katuyuan aron atong tun-an karon. Gisulat kini kaniadto aron atong tun-an karon. So kinahanglan nga atong tun-an ang balaang kasulatan mga kaigsoon ko, pulong kini sa Dios og nagsugo si Kristo sa pagtuon gayud niini. Kung di nato ni tun-an mga kaigsoon ko ang balaang kasulatan, dunay daghan nato karong manghigala nga wala gahatag og importansya sa pulong sa Ginoo, wala gahatag og importansya sa pagpaminaw o sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Gani masuko pa or masupak pa kung adunay mga good heart ba nga mo paambit, no, mo paambit sa pulong sa Ginoo ngadto sa uban. So mo kuan pa sila, mo komento pa og mga negatibo mga kaigsunan ko. Wala sila makahibalo nga importante kaayo alang sa tao ang pulong sa Ginoo. O kung di nato kini matun-an mga kaigsoon ko, matod pa sa atong Ginoong Kristo,
sa Mateo kapitulo 2 bersikulo 29 matud pa niya, kamo nangasayop tungod kay wala kamo makasabot sa kasulatan. So aron nato masabtan ang kasulatan mga kaigsoon kog higalaan, ato ni siyang tun-an. Kay mao kini ang katuyuan sa pagtuga sa Dios sa iyang mga pulong. Roma kapitulo 15 bersikulo 4. Iya kining gituga uban ang dakong katuyuan sa 2 Timoteo 3:16. Og ang katuyuan ini matud pa sa akong gikaingon aron atong tun-an karon. Aron nga pinaagi niini matud pa ni Apostol Pablo, makabaton kita og kalipay gikan sa mga kasulatan og paglaom. Makabaton kita kalipay og paglaom gikan sa kasulatan. So dapat lang gyud mga kaigsoon ko nga ato ni siyang tun-an. So ang Biblia dili ni siya basta-basta nga libro sama sa ubang mga libro. Mga kaigsoon ko, kung imo ni siyang basahon, kung dili ka preparado, wa gi kay makuha nga mga pagtulunan o wa kay masabtan gikan ini. Busa kinahanglan gyud nato ni siya nga tun-an og maayo. O nga sa dili pa ka magtuon, aduna pa gani mga prerequisite nini unya nga akong pagahisgutan para nga mukam up gid ka mga kaigsunan ko sa pagbasa nga aduna kay makuha nga mga pagtulunan. Mato pa ni Pablo sa 1 Corinto 2 bersikulo 14, ang tao nga kalibutanon dili gayud magadawat sa mga igatudlo sa espiritu sa Dios. Kay alang kaniya kini mga binuang kay kini ugod kinahanglan man pagatong karon sa espirituhanong paagi. So dili ni basta-basta sa ako nang gikaingon ang pulong sa Dios kung basahon ni mga kaigsoon ko sa taong kalibutanon matud pa sa gisgutan ni Apostol Pablo. Dili siya ani makasabot og tungod kay wa man siya masabtan gikan ini matud pa ni Apostol Pablo, alang kaniya kini binuang kabuangan, foolishness, way kapuslanan. Mao nang uban maingon nga nganong share man ka sa imuhang video, sa imuhang mga wali diri sa ato ang group chat nga wa man ay kapuslanan, dili man na importante. Mga kaigsoon ko gigalaan, importante kaayo ang pulong sa Ginoo. Unya sa unahan ato na siyang mahisgutan. So karon una atong hisgutan kung nganong kinahanglan atong tun-an. So atong tun-an, number 1, tungod kay gisugo kita sa Dios nga atong tun-an kini. Nga gani ikaduha mao kini ang katuyuan sa pagtuga sa Dios sa iyang mga pulong. Apan matud pa ni Apostol Pablo, ang taong kalibutanon dili basta-basta makasabot ni ini. Alang kaniya kini binuang kay ngano wala siya masabtan. Kay matud pa ni Apostol Pablo, kinahanglan man ugod kini pagatugkaron sa espirituhanon nga mga paagi. So kinahanglan ka una nga ma-spiritualize. Kay kung ikaw carnal, kay kung ikaw worldly, kung ikaw unbeliever, kung ikaw wala kay pagtagad o respeto sa pulong sa Dios, labi na nga di gyud nimo masabtan mga kaigsoon ko ang pulong sa Dios. So dinhi sa Episo kapitulo 1 bersikulo 17 ngadto sa 18 adunay gisgutan mga kaigsoon ko si Apostol Pablo diri. No, matud pa niya, that the God of our Lord Jesus Christ, actually usa kini niya ka prayer alang sa mga believers in Ephesians. Matud pa niya siyang sulat mga kaigsoon ko, that the God of our Lord Jesus Christ, matud pa niya siyang mga pagampo, the Father of glory may give unto you spirit of wisdom and revelation in the knowledge of Him. So adunay wisdom and revelation in the knowledge of Him. Verse 18, that the eyes of your understanding being enlightened, that we may know what is the hope of His calling and what is the riches of His inheritance in the saints. So naghisgot mga kaigsoon ko si Apostol Pablo sa iyang mga pag-ampo ngadto sa mga taga-Epesos nga matud pa niya, nagaampo ako alang kaninyo sa matag adlaw nga unta, matud pa niya, the glory, the Father of the glory may give you the spirit of wisdom. Kinahanglan hatagan kita og espiritu sa kaalam. Kay kung walay kaalam nga espirituhanon, mga kaigsoon, kaalam nga gagikan sa espiritu, mo nang gitawag nga spiritual wisdom. Kay kung mo hisgot ta og kaalam nga iya sa kalibutan, gitawag na siya nga kaalam nga kalibutanon. Pero kay ang kaalam dinhi nga gisgutan ni Apostol Pablo nga untana mabatonan sa mga taga-Epeso para ilang masabtan ang ebanghelyo, gitawag kini mga kaigsoon ko nga spirit of wisdom, kaalam nga gikan sa espiritu or espirituhanon nga kaalam. And revelation, matud pa adunay mga pagpadayag. So ang tawo nga kalibutanon dili ni siya makasabot, dili ni siya maka-analyze, di ni siya makatugkad ba sa espirituhanon nga mga butang. Di niya masabtan ang pulong sa Ginoo.
Unya walay revelation gitawag nga spiritual enlightenment nga moabot diha sa iya. Unlike sa usa ka tawo nga espirituhanon, usa ka tawo nga Kristohanon, believers na, Christian na siya mga kaigsoon kong kagalaan, isa nimo kapag basa sa Biblia, sa bersikulo, daghan na dayon kay kag makuha nga mga pagtulunan. Daghang revelations ba mo gawas. Daghay input nga imuhang makuha mga kaigsoon kong kagalaan. Pero ang kalibutanon, ang tao nga dili magtotoo, dili Kristohanon, babasahon nimo ang Biblia, pangutan-on nimo ining humagbasa, wa gid na siya makuha, wa gid na siya masabtan. Nga naman, because they are spiritually gitawag blind, 2 Corinto 4:4, unya they are spiritually discerned, matupan sa laing bahin sa kasulatan. Wala sila'y hamuang-muhang sa espirituhanon nga mga butang. So before ka mag-study sa pulong sa Ginoo mga kaigsoon ko, it is very proper for you, for us, to pray first. Mag-ampo na ta mga kaigsunan ko, kay dili ni ang Biblia gani, unique ni siya nga libro, dili ni sama sa ubang mga libro mga kaigsunan ko kigalaan. Kaya di ka mag-ampo kining libro ha, kining Biblia ha, mga kaigsunan, wa kay makuha, wa kay masabtan. Pero mag-ampo ka, doon na kay daghan kaayo nga insights makuha gikan sa pulong sa Ginoo. Mato pa ni Apostol Pablo, that the Father of glory may give you a spirit of wisdom, espiritu sa kinaadman, and the revelation, mga pagpinadaya, mga padayag, in the knowledge of Him, that the eyes of your understanding, unta, matupan niya siya mga pagampo, ang mata sa inyong mga salabutan, kining atong mga salabutan, mga kaigsoon kung kigalaan, doon na po din siya mata. No, kay kung dili mabuklad ng mata sa imong salabutan, ay wa gid kay makitaan, wala kay masabtan sa pulong sa Ginoo. O kay wa man kay masabtan mga kaigsoon kung gikan sa pulong sa Ginoo, awa gid kay kamatuoran usab nga mabatunan. Kaya ang kamatuoran nga atong mabatunan mga kaigsoon ko, nga muhatag ka nato og kagawasan na matupad sa atong Hesus Kristo, ato lamang kini mabatunan sa dihang atong masabtan ang pulong sa Ginoo. Muna kinahanglan nimong masabtan, you have to pray first. Ampo sa Ginoo nga ablihan ang imong mga espirituhanong mga mata, ang imong espirituhanon nga salabutan para imong masabtan ang pulong sa Ginoo. Now, padayon ta mga kaigsoon ko. If we will just kung ang atong mga espirituhanon nga mga mata sa atong mga tagsa-tagsa kasalabutan nakapiyong mga kaigsoon kong kigalaan, ang mahitabo mao kini. 2 Timoteo 3 versikulo 17. Pulong gyapon ni Pablo, puros man ni halos kang Apostol Pablo nga mga sinulating atong mga nangakutlo, no? Kay gani ang New Testament, 1/3 of it is authored by Apostle Paul man, no? Kung magtuon ta New Testament survey o bibliology. So mo na nga halos kang Apostol Pablo tanan ning atong mga gipanggamit diri nga mga referensya. No mato pa ni Apostol Pablo 2 Timoteo 3:7, adunay mga katawhan nga kanunay nga nagtuon apan bisan unsaon dili gayon man nagpakakabot sa kahibalo sa kamatuoran. So gikan pa man kaniadto sa kapanahonan sa mga apostoles. Adunay mga katawhan na mga kaigsoon kong higalaan nga nagapadayag og talagsaong kasibot sa pagtuki o sa pagtuon sa mga pulong sa atong Ginoong Kristo apan pakyas mga kaigsoon kong higalaan tungod kay ang ilahang spiritual eyes of understanding naka-close pa man. So unang-una gyud dapat atong buhaton mag-ampo ta nga i-open up sa Ginoo ang eyes sa atong spiritual understanding para atong masabtan ang mga spiritual nga mga bagay gikan sa pulong sa Dios mga kaigsoon kong higalaan. Importante nga ato gayud nga masabtan ang mga butang nga atong ginabasa, ang mga butang atong ginatun-an, no, para nga mai-aplikar nato kini sa tagsa-tagsa nato ka mga kinabuhi. Kung okay lang sa imo ha, kung ikaw usa na ka magbabasa sa Biblia, sa time nga aduna kay dili masabtan mga kaigsoon kong higalaan, wala ko moingon, dili ko moingon nga adto ako kay tudloan ta ka. Kung asa ka man nahimutang sa imuhang dapit mga kaigsunan ko, kung diha sa inyohang lugar adunay mga Kristohanong kasimbahanan, kung okay lang sa imuha, adto didto na pastor didto, pwede ka magpatudlo sa iya o mangutana ka kung unsay buti pasabot ining bahina sa kasulatan gikan sa Biblia nga imuhang nabasa para nga masabtan gid nimo mga kaigsunan ko ang pulong sa Ginoo para kanimo. So ingon niya importante mga kaigsunan ko ang pulong sa Ginoo. Kinahanglan gyud ni siya nga atong tun-an, hatagan nato importansya
Matupan ni Apostol Pablo, sa akong gikaingon kagaina, sama kanila nga nagahatag sila og importansya sa mga butang nga dili makita. Nagatanaw sila sa mga butang nga dili makita. Meaning to say, nagahatag sila og importansya sa espirituhanon nga mga butang. Kini ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios mga kaigsoon ko mao ni ang buot na kong ipasabot sa espirituhanon nga mga butang nga kinahanglan atong pagatun-an. So dinhi lamang ta ko to mga kaigsoon ko higalaan sa ato ang hamubo nga reminders kabahina sa pagkamahinungdanon gayong atong tun-an ang pulong sa Dios nga mao ang Biblia. So bye-bye o I hope nga nasabtan ninyo ang kamatuoran o nga padayon ta mga kaigsoon ko sa pag-subaybay paabot din sa ato ang channel sa dugang pa natong mga ipang-upload. Kung ikaw dunay mga pangutana ikatampo o kaha napanalanginan nining ato ang mga pagtudlo dinhi mga kaigsoon ko gawas nun kamo nga mo sulat sa inyohang mga komentaryo diha sa comment section down below sa ato ang mga channel. And rest assured kung unsa ang inyong gipangsulat didto ato kini siyang hatagan og pagtagad. Ato kini siyang i-address ang inyong matag usa ka mga concern next time around sa ato ang mga ipang-upload nga video. By the way, adunay mga previous nga mga pangutana mga kaigsoon ko nga hangtod karon wala pa nato ni siya kahatagi og igong pagtagad tungod kay wala tay igo usab nga panahon aron atong tun-an ang mga tubag nining mao nga mga pangutana. But rest assured kung kinsa ka man nga nagapangutana ako ni siyang mahatagan gayud og pagtagad next time around. So God bless us all and stay safe.